Gihulagway nga makasaysayanon nga panaghiusa sa dakbayan Sugbog sa dakbayan sa Mandawi. Pagsulbad sa baha, gisilyuhan sa duha ka LGU pinaagi sa pagpirma sa ilang commitment nga magtinabangay. Kinisubay sa nagkagrabi nga epekto sa baha sa duha ka mga dakbayan panahon sa ting-ulan. Sayra na to ang detalye, pinaagi ni ining report. Mutuig na karong buwana, dihan nahitabo ang flash flood sa mga dapit nga nagyahan sa Butuanon River sa dakbayan sa Sugbo hangtod na sa dakbayan sa Mandawi. Din adunay mga balay nga gipang-anod sa baha. Ang nasing problema nagpadayon hangtod karon ug nagkagrabe pa nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga mulupyo. Gani nalubog sa baha ang komunidad sa nasipit sa barangay Talamban, Sanglit, way kaagian sa tubig nga mugna sa ulan. Kining mga naisgutang dapit adunay kadugtungan sa Cebu City ug sa Mandawi City. Ang tubig nga inago sa Butuanon River dakong bahin ni gikan sa syudad sa Sugbo apan midagayday kini paingon sa dakbayan sa Mandawi. Ang problema ang gihatagan karon og pagdaghan sa mga leader sa mga managsilingang dakbayan. Gilagdaan nilang Cebu City Mayor Mike Rama ug iyahang Mandawi City counterpart Jonas Cortez ang commitment sa paghimo og hiniusang lakang sa pagsulbad sa problema. Human sa commitment signing, gihimo usab nila ang symbolic planting sa miniature flag o marker sa mga sapa sa duha ka mga dapit. And I welcome you today in this very important, but I hate it. I really hate it. Sigilan tag pirma, sigilan tag pledge. Mura tag mga NATO. Bamaw sa NATO? No action, talk only. Let us not focus on the problem. Let us focus on solutions. Ito, kanang uwan, gasa man na. Wa lang ta makapangandam. Mitambong usab ang masakop sa konseho sa duha ka mga dakbayan nga mihatag sa hugot nilang suporta sa collaborative river governance. Pinaagi sa partnership sa duha ka mga LGUs, gitinguha nila ang preservation o rehabilitation sa masaba nga nagdugtong sa duha ka mga syudad. Moumol usab sila og technical working group nga motutok sa exploration sa environmental ug engineering solution alang sa flood mitigation. Ang problema sa baha masulbad ni kung akong magtinabangay ta sa matag LGU. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.